mo plead guilty siya, pero kailangan mo uyon ang pamilya ni Kingston Ralph Cheng sa mosunod nga mga kondisyon. Number 1, nga wa siya mo resist og arrest. Wa siya musukol sa kapolisan. Ikaduhang kondisyon na iyang gipahamtang o na siya mo plead guilty, nga dawaton sa pamilyang Cheng ang iyang health o mental issues. So nangang kondisyon Andrew Pajarillo nga doon siya health o mental issues. Ya usa kuno sa iyang health condition ang iyang pagka ADHD. Na maka-explain ko no nganong nahitabo to. Ang iyang pagka ADHD. Na ang abogado ni sa pamilya ni Kingston Ralph Cheng, si Attorney Terence Fernandez, ni baliban. Ingon si Fernandez, dili may mudawat, ana. Mura ka na mo gibuhian. Kung ang kung kasadaan niya, di ka mapriso. So mauto, wa man mo uyon ang pamilya ni ang abogado ni Kingston Ralph Cheng ni plead og not guilty si Sean Andrew Pajarillo. So ang duwa ron, di man matawag ang duwa, ang legal strategy karon sa kampo ni Sean Andrew Pajarillo mao ang pag-mitigate sa iyang guilt, sa iyang krimen. Aron ma-probation siya. Kay gipasinan-an ba yata nga kung maura ni kaso batok ni Sean Andrew Pajarillo, ma-probation yun eh. Kaya silot ani is between 2 years to 4 years. Kung doon ay mga aggravating circumstances niya, mahimong wabot og 6 years. Bisag maabot pa ng 6 years, probationable gihapon. Mahimong gihapon siyang makapahimos og probation. Pasabot dili siya mapriso. Magpabilin siyang gawas noon, putuman na siya sa mga kondisyon na itagda sa korte. Community service o uban pa na mga kondisyon sa korte. Pero kung ang kasong nahuna-hunaan sa National Bureau of Investigation kung maapas sa pagpasaka, amot maapas pa ba na array naman si Sean Andrew Pajarillo, mas bugato kay drunk driving man to. Ang silot adto up to 20 years. Dili na mahimong ipaubos og probation kung makonbikto si Sean Andrew Pajarillo sa drunk driving. Ako nahibawan, ang sunod nga hearing, unya na sa Lunes, sa Pebrero 23. So, medyo paspas ang husay ini maong kaso atong subayon. Kung unsa gyud ang kaso pa ba ni nga reckless imprudence resulting in homicide, nakapaapas ba og kaso nga drunk driving ang National Bureau of Investigation, mao na atong susihon. Pero nahibong ko ngano nga what may nakakover ani? Ano na sekreto man ni? So kini pamilya ni Kingston Ralph Cheng, di gyud ni tabian. Dili gyud ni sila pagganahan og media attention. Kuan lang, human sa statement ni Catherine Cheng katong iyang pagpadayag itaw kasakit o pagpasabot nga nung mukiha sila, wala tingog ang pamilyang Cheng. O understandably, ang mga Pajarillo dili gusto media coverage. Ini mao husay. Kung isekreto nila ang mga husay ining kasuha, kung mamaniobra nilang korte, maniobrahon na nila nga wala ing mahibaw sa husay. Kangilan, kung magmata na lang tagbuntag nga nahusay na rin kining kasuha, unya way kalibutan ang publiko kay wa pahibaw ang mga sakop sa media.